I trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Prayer requests, intentions of our sponsors, donors, the Mass participants, and the pilgrims, Crusaders of the Holy Faith, San Vicente Orgilio Chapter, World Apostolate of Fatima, Mapolo Chapter, Handmaids, Cebu Chapter. Good Health, Mr. and Mrs. Chan Chin Lam, Mrs. Arlene Paras, Remedios de Tablan, Nathan Tamas Hu, Rosana Suarez, ng Tate, Hercules, Ede Aya, Isabel Barquez, Alejandro Bertudazo, Mr. and Mrs. Vicente Ong Changhoy and family, Mr. and Mrs. Joseph Espileta and family, Hilda Lu, Frediu, Jennifer Co. Pahuling dayon, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatriz Avestruz, Tony Paras, Undo Macias, The Forgotten, and Holy Souls in Purgatory. Ang ikaduhang Domingo sa bulan sa Oktubre, gipahinungod sa simbahan sa Pilipinas, alang sa atong mga igsuong lumad, kinsa sagad na kasinati sa mga pangdaog-daog, pagpahimulos o diskriminasyon. Kita giawhag sa pagampo alang kanila ug paglihok alang sa kaangayan o hustisya nga sa dugay ng panahon sila gihikawan. Niining ikakawaag 8 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, kita gipahimangnuan ni Jesus nga ang kahingpitan sa kaluwasan dili masukod diha sa pagsubay lamang sa balaod, kundili ang pagtalikod sa kalibutanong kahilayan alang sa langitnong bahandi. Palihog, manindog, ug sa ulogon ta sa kalipay ang gugma sa Dios. Ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. May isa na maanda kita pagsaulog ng Santos nga Misa, basula nato ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinusunod.
kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala dadong ngadto sa kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos ang inyong hari. Diyos mahal, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nahaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo. Diba sa himaya sa Diyos Mag-ampo kita. O Ginoo among hinabang o mag-aagak, himuang ang amuang kinabuhi mabarog diha sa imong gugma. Amo sang gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig pagbuhat og maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinagi sa among Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Walay ikatandi sa Diyos nung kaalam. Labaw pa kini kabililhon kay sa bisag unsang bahandi o gahom. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Atong paminawon. Sa pagkamatngon ko, nga ako usa lamang kataw, nagampo ako, o gihatag kanako ang pagpanabot. Miabot kanako ang Espiritu sa kaalam. Gimahal ko siya, labaw kay sa bisan unsang trono o korona. Walay bili ang bahandi kun itandi kaniya. Ang mahalon nga mga alahas, dili makatupong sa iyang bili, kun itupad sa kaalam ang tanang bulawan sa kalibutan, daw usa lamang kapudyot nga balas. Ug ang plata, dili mo bili labaw sa lapok. Gimahal ko siya labaw sa maayong panglawas, ug sa maayong panagway. Iyahas sa kaalam, ang usa ka kasanag nga dili gayud muawop. Ug gipalabi ko kini labaw sa bisan unsang kahayag. Sa pagkunsad sa kaalam nganha kanako, miabot uban kaniya ang tanang maayong mga butang.
Gidaadaan ako niya sa dili ikaasoy nga mga bahandi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puna kami sa imong gugma, o Ginoo. Ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Puna kami sa imong gugma, o Ginoo. Ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Tudloi kami sa matarong nga pangisip sa among mga adlaw, aron makakabot kami ug kaalam sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Puna kami sa imong gugma, o Ginoo. Ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Pagkabuntag puna kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami tungod sa kalipay, ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Himua nga malipay kami tungod sa mga adlaw nga imong gisakit. Tungod sa mga tuig kanusa nakita kamo ang dautan. Puna kami sa imong gugma, o Ginoo. Ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Hikit-an unta sa imong mga sulugoon ang imong buhat, ug ang imong himaya hikit-an sa ilang mga anak. Maato unta ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios. Palampuson niya alang kanato ang buhat sa atong mga kamo. Puna kami sa imong gugma, o Ginoo. Ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Ang Dios kamatuoran. Walay butang nga malilong gikan kaniya. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat sa mga Hebreo atong paminahon. Ang pulong sa Dios, buhi ug gamhanan, ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa mga tao. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata. Ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Naganin niyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santo si Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa diha nga mulakaw na unta sa Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod siyang atubangan, unang utana. Mayong magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton o madawat ko ang kinabuhing dayon. Nung utana sa Jesus kaniya, kanong miingon ka man nga ako maayo, walay maayo gawa sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpangawat, tahurang imong amahan o ginahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanan, sugo sukat pagyud sa akong pagkabatanon. Higugmaon sa Jesus nga mituto kaniya ug namulong, usara ka butang ay kinahanglan mong buhaton. Lakat, ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang bahandi sa langit. Unya ibalik-balik ngari ug sunod kanako. Pagdungog sa tanan niini, naguol siya o masulubong mibiya kang Jesus. Tungkol kay dako man, dato man kaay siya kaayo. Pilingilingi si Jesus sa iyang mga tinunan, umiingon kanila, pagkalisod gayud sa usa ka dato, pagsulod sing harian sa Dios. Nakugang mga tinunan, pagkabati nila niini. Panipadayon si Jesus pagsulti, mga anak, pagkalisod gayud sa pagsulod sing harian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sing harian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nibulong pag-ayo niini ang mga tinunan. Pautan anay, kung mao ka na, kinsa naman di ay ang maluwas. Itutok si Jesus kanila og mitubag, dili kini mahimo sa tao, apan mahimo gayud kini sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pumunta na ako mga igsoon. Kinsa man ninyo dinhi gustong malangit? Ha? Of course. Katong di patas ka mo di sa gustong malangit. O gusto mong malangit mga igsoon. Na kinsa man ninyo dinhi nga karon gyud ta mangadto ta sa langit. Karon na nga malangit karong orasa. Be, kinsa may makuyog ron. That means mamatay ron kang adlaw ha. Aron madto ka sa langit. Madto ron ka? Mga igsoon, ako rin kaputaan na sa kahigayon ni Ana. Sa sama ninyo ba? Magyagihap ito bag. Why dili gusto mo atos langit? O, ang problema, yung mga, karon ta mo atos langit, po mo na unya na lang, ay sa. Ingon pa itong usa nga, wala gusto pa ko, taas kinabuhi. Napila edad niya, 25. Taas pag, nawili pag yung kinabuhi. Wala ba, bata pa ko, gusto pa ko yung taon, wala pang experience sa kalami sa kinabuhi. No? Nag-usa, pwede, batay, no, dakaw ko binihal sa kinabuhi yung taon. Lisod ka biyaan ako. No, bumaminaw ka mga igsoon, ngayon ka, naagyo rason, nga maingon tas Ginoo, ayaw sa Ginoo. Gusto kong malangit, pero ayaw sa, kay daghan pa ko. Doon na pa ako ang mas importante pa karon kaysa pag-ato sa langit. Naminaw ta si Ebanghelyo ng batanon o kining tao nga niduol sa Ginoo. Ginoo, usab na ko ba angkon sa kinabuhing dayon. Yang kinabuhing dayon mga igsoon hibaw man ta ni ana. No?
ang kinabuhi dayon muna ang gitawag to ang kinabuhi diya sa Dios. Kini uban sa Dios. Nga mo ang katagbawan, mo ang kalipay. Ito bang kalipay? Ngita siya ng kinabuhi. Kining tahawana, ni duol niya biya, ni bawa na tani ini. May na siya pagkabutang. Buotan, may pagkabutang. Pero kanangita siya o gitawag to kalipay gyud, no? So doon ay kulang siya kinabuhi. Pero kung saan maguno, buong pa niya. Tagay ko Ginoo ni ini. In other words, tagay ko sa langit. Makatagang tagod tinuog kalipay katagbawas kinabuhi. Ang tubag sa Ginoo hibaw ta ni minaw ta, tubag sa Ginoo ang buhata mo kini. Ibaligya nimo tanang magtang-tangan nimo. Ibaligya, ihatag sa kabus. Og maangko nimo ang bahandi sa langit, the treasure of heaven. Ug siya wa makadawat niini. Lingo-lingo siya, nilakaw siya. Niya siya po si Banghilyo. Duko yang ulo, masulubon siyang nilakaw. Ang iyang kinabuhi, nilakaw siya nga masulubon. Dili niya madawat, tiban Di niya ang nadawat, no? Nga ang bahandi sa kalibutan, yung gipuhian, iyagi, tigamtaman, di niya ikabaylo sa bahandi sa langit. The treasures of heaven. Dili niya pa. Di pa siya andam. Gani, mga isuon, mahitabo ni ini, no? Kini usay kining bahandi ba sa kalibutan. Mahimo gini usay babag. Babag na to ni haron maangkon to ang bahandi sa langit. No? Tanawa na good. Na mga pamilya ron ba? Unsa may bahandi sa langit na sa pamilya? Kanang gitawag tog ang ato pahigugmaay, pagsinabtanay, pagpinahuray sa isig usa. Ang pamilyang naani-ana, ang bahandi nimo sa langit diha. You have the treasure of heaven. No? Pero pila ron ka pamilya kung nakita nako, no? Nga na ato nasaksihan ba? Nga maayo sila, pero maabot ang gining panahon nga magbahin na sila ng kabtangan, lipong matay ng ginikanan. Pastilan. Labi pag naay mamintaha, pagkagubot Diyos pamilya. Ug tungod lang kay sa bahin sa kwarta, bahin sa bahandi, kadaghang pamilya karon, no? Nga mawa na ang bahandi sa langit. Wala nang inig sa unay sa pamilya, wala nang panaghiusa, wala nang pagminahalay usa. Nawa tanan. Nahimong babag, umabilin nila ang butang pa sa kalibutan. Kanakan ka na panahon na ba? No? Nga sa atong relationship, we have nato ang bahanda sa langit. Atong friendship, atong camaraderie. Nakanta. People that we love, our friends. We celebrate. Pero, tanawa, matikod ka, kadaghan kaming suolo to nga, di pa mag-partnership sa negosyo. Basa gani diya sa politika usahay. Tanaw ta, sa wap anang close ka ita, pero so na ganing kwarta, basta mag-away na ta. So na politika, magkontra na ta. Matigdan mo mga isuon. Muso na ganin na ang bahandi sa kalibutan, labaw sa bahandi sa langit. Kagubot yun. Kaguli ang mahimog yung babag. Labi pa kung kining bahandi sa kalibutan, mahimog na ganin kita utog, kanabang ma-possess na kita ba? No? Dahil sa salapi, o possess na sa salapi, tanaw sa buhaton sa mga tao haron makasapi lang. Tanaw ganing di problema sa drugas, no? Kining drugas, o sabi kining drugas? Look, tungod sa kwarta, kadaghan mga tao nga matay tungod sa drugas. It's the greed. Tungod sa ito, gugma sa kwarta sa tao, muna mangawat, no? Manlupig, manikas, o tanaw unsay may tabo sa atong katilingban. Nainunguta na kining batan-on ba, riduol ni Kristo ba, nga ingon niya nga, unsay natabo ni ani, kaya nilakaw siyang masulubon, no? Kaya gusto, di man sa kabiyas siyang bahandi yun. Di siya katalikod. Unsay natabo niya ni ini.
Well, pagkamatay niya ni natigwang, namatay, pero ayang bahandi, nada niya. Di habitay dato, no? Pagkamatay niya, doon na siya gisuwat nga, tugon ba? Ikamatay na ako, mo nibuhatan ninyo ha? Buhati kog lungon, nga ang isang kilid, abli, haron ang kamot ako magagawas. Mauna, nga haron pasaan na siyang lungon, paduang simbahan, makita gini ang mga tao nga ang iyang kamot, nagsawil-sawil sa gawas. Napakita yung, wa jud ko'y nada. Dato siya, wa jud ko'y nada. Tanan, wa'y nada. Mamutaan natin ngalitan niya, kining tahanan, gipangitan, palabaw niya ang bahandi. Ay, kanyang bahandi ron. Ang bahandi niya, astilan. Wala. Lain na yung nagpahimos. Tunas pag-ubangkon. Kusog ni angkon. Gubot pa kayo sila ito. Mangisuon. Matigdan niyo ba? What does it profit a man kung maangkon mo tibok kalibutan? Maangkon mo tabos kalibutan, pero di maangkon mo, mampildi imong kalag. Mapildi mo ang kinabuhi sa kalag. Ang Diyos nga maghatag og kalipay og bahandi nga naa sa kalag. Unsay maangkon? What does it profit a man? Ang mga apostoles nang ingon, Ginoo kami ni biya amistara namong kabutang among mga butang ni sunod minimo no tanan among trabaho. Unsa may among ganti? No? Ang Ginoo tubag siya. Nakadawat mo og sa gatos ka pilo-pilo nga ganti tungod sa inyong pagsakripisyo. No? Kung tungod kay kamo isunod ka nako, no? Murag oras giingon ni Kristo sa unang pagbasa baka Solomon ba nga Ginoo, no? Ipangayo na ko nimo usa na gyud ang kaalam, ikaw ang ipangayo sa kinabuhi. May Ginoo, mo man imo gipangayo, tanang grasa ako ihatag nimo ning kalibutana. Dihay iduong na ko ba nga nagpa-pleasing nyon, blessing ra guni akong ticket sa loto nyon, makadaog ko itong 1 billion. Kaya ingon siya, yung apuan ba, 1 billion, sus. Para makadaog siya, saad sa kunyor, no? Basta makadaog na ko, kaya tagaan ako ang simbahan og 10%. Wow! 10 billion. 100 million kapin? Sus. Sure ka? Sure ka? Kaya tingnan yung istorya lang ni mo, ha? Tingnan parihan niya katong nahitabo mo na ba nga diya sa prayer meeting, diya nag-testimony. Kaningon siya, kamu maigsuon ako, hatag mo siyang 10%. Ako bisag gamay kong sweldo, hatag yung 10% sa kong sweldo kada buwan. No? Kaya mo hatag gani mo, sultian ta mo, gantihan mo sa Ginoo, basta manghatag lagi mo siyang 10%. Ako di ay, ano siya. Tungod di anak, iba mo, nakadaog kong luto yun. Kadaog siya. 50 million. Ningon siya, tanawa, basta lang muhatag ka. 50 million. Pakpaktanan. 50 million yun. Pag masulti niya anak, siya, praise the Lord. Niningon din ang mga tao siya, salamat kay 50 million. At ito pa, ihatag ni mo na mo sa simbahan, 5 million. Ingan sa hawat sa dili. Muhatag ko, 10% gapon, pero sa net. Masabot sa mo sa net. Kaya bang, katong 50 million ba? Mapalit ako buy, yuta, auto, kuwan, taran. Kunya, ang mahabilin, 10%. Kung doon ay mahabilin. Pero ang tao na gani, mangando na ikagbutang-butang, wala na kinutuban, mahurot. So, nawa ang 10%. Sakto yun ang Ebanghelyo ba? Pagkalisod yun din sa tao nga madato og dato ba layo pagba-attach pagkadato pagsulod sa kaharian sa Dios. Pagkalisod balik-balik Dios Ginoo. Mas makasud pa ang tawag nato ang kamilyo sa lungag sa dagom kay pagkalisod gyud sa mga dato. Di la dato nga laog ba dato nga na poses sa kwarta ba. Sabot niya. Dahil pare
Nag-fundraising siya. Nag-fundraising niya, pledges pa, mag-pledge ta ha, para sa atong simbahan, kay guba na kayo mag-constructa. Paabot siya din mag-pledge, wag kayo nang hatag. When the pledge, ay, pagkasunod Domingo, nakanoon na siya paagi. Gwapong paagi pa rin Diyan na mga Parokyanon niya. Yang gibuhat, pag-gabiin niya na, ang tanang mga bangko, iyang gipakorintihan. Ay, kurinti ba? Nga makontrol ba? Makontrol niya. Muna, mas misa, mag-meeting ta, mag-pledging ta. Kasi mo pledge nga nihe, o 100 a week. Usaray di barog. Kasi, mo pledge, please stand up. Usaray mo ni barog. Muna, giswitch niya gamay nga, diba? Kurinti, pak. Dihay na, dihay ni, nakadaulpot o barog ba? Wala, dihay na po. Salamat. Dapo na. Kasi mo pledge gani every week tag 1,000. Wa gyud nang lihok. Iya ra sa kusog-kusog yun. Pak! Pistos mo. Lukso lang. Nakatindog to ba? Nakurat. Ubay-ubay na. Wala. Ito na pag mamarog. Kasi mo pledge gani tag 10,000. 10,000 a week. One again. Amang yun, bitong taas ang voltage. Sus! Barog lagi, barog! Nakabarog na, wana. Usan liwag mo barog. Usan lagi barog. Patas apa dia, pataas. Wag mo barog. Susi lagi susi. Ano wag mo barog? Namatay di ay. Kinsa ba ito ba? Ang labing datos parokya. Bahala nag-usay metabo, mamatay, wag si mamot. Ipakorentihan na siya naman. Pagkalisod, yun yung mga datong laog. Pagkalisod, yun, in town. Ha? Ay, pagkalisod yun. Nga, sa pasulod singharian sa langit, lagi pag-atas kaya ka sa bahandi, mga isuon, sus. Yang mo kanang laog na juga kayo, na mga laog mga isuon, basta makahatag, kuyapan. Bro, baguol ba? Jesus, alkansi ko sa ginansya. Wala ka ba? Enslaved na juga ba? Enslaved na ka. Unsa o manato niya mga isuon. Pung pas mga apostoles, kung mauna Ginoo, ba biyata Ginoo, nakita ang tanong may pagkalaog biyata, naman ninyo niya, ayaw mo gudang mga dato diha kung sa diha. Igay nyo kag-atog kaugalingon ni. Kaya kita one way or another, may pagkaingon ta ni ini mga igsuon. Pagka may pagkakugta, may kalibutanon kaya ta. Kuningon mga apostoles, kung mauna Ginoo, kinsa may maluwas. Kasi ito Ginoo. Why imposible sa Dios? Imposible sa why imposible sa Dios? Ha? Why imposible sa Dios? Buhat ka na Ginoo mga ison, milagro na nakamatikod ka, no? Sa ikaduha pagbasa, unsay buhat ka nagbasa? Ang pulong sa Dios, hait ni siya kayo. Hait ni siya kayo. Muabli ni siya sa mga sirado sa kasing-kasing. No? Musudi siya sa kinuuyukan sa tuang kasing-kasing. Haron maabli yun kini. No? Haron ikaabli ni ini, no? Ang kasing-kasing sa tao, ang pulong sa Diyos gamhanan kayo. Muna makapahubok ni kasing-kasing nga tig-a, makaabli ni kasing-kasing nga sirado. Ang pulong sa Diyos. Magigsoon, tinuod, kung sa tao lang, imposible kini. Pero sa ito ang papaningkamot ba, nakita we become more charitable, o di ta maggapo sa butang sa kalibutan, di man naang Ginoo. Ang Ginoo. Sa atong struggle, listen to the word of the Lord. Sa pong sa Ginoo, kini mo inanay gini pag-ayo, harong ang atong tig-ang kasing-kasing, ato pagkahakog. No? Mawa. Mahimutang maghihatagog. Magmilagro yun. Doon ay malagro. May tabo ka na to. Ang pulong sa Diyos, gamhanan.
Iba ka, humanagwali ni ini, no? Kinigot sa mga simbahan, God, ikaw magwali na ikulikta, kulikta man eh. Kapag kulikta, ifong binas madre. Igihap sa madre, sus, ibaw kasi nabos na, no? Pag kumag-ihap sa madre, ikaw, Senyor, bantay, Senyor, milagro, Senyor. Ganun milagro man. Sus, di ay 1,000 sa kulikta. Nagmilagro kay doon ay 1,000 sa kulikta. Duna gidi ay dato nga di ay naigo sa pulong sa Dios ug nakasud sa lungag sa dagom natandog sa pulong sa Dios. Magisud paminaw ang pulong sa Dios aron muluga atong kasing-kasing ug angko na to ang bahandi sa langit. Amen. Christ is my reward and all of my devotion. Now there's nothing in this world that could ever satisfy. Through every trial, my soul will sing. No turning back. I've been set free. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in Him. Everything I need. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Pagbubuhat sa langit ug sa yuta. Kay Kristo yang anak kabugtong, Ginoo nato. Kabanan ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag imali nga birhen. Kisag isugo ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na mata ilubog. Mikonsal sa mga minatay. Tulukalo na banhaw. Ataka sa langit. Galigod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kadito mabalik siya. Kapahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pagsiduan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios, Amahan, alang kang kinsa, wali imposible nga makahimo. Sa tanang butang, sa matang pangamuyo, kita mo ingon, luwasa kami, Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa tibuok kalibutan, ilabi na sa mga nangulo ni ini, nga andam o gawas nun nga muhalad sa mga bahandi ni ining kalibutan, alang sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga pangitaon unta nila ang kaalam sa Dios, labaw sa tanang mga butang. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga tao nga dunay hinakog nga mga tinguha sa pagbaton sa bahandi sa kalibutan, nga dawaton na nila ang lamdag sa Espiritu Santo ug batunan ang kinabuhi nga manggihuna-hunaon sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang kanatong tanan, nga mahimo kitang kabahin sa aktibo nga paglihok ug pagpakabana, alang sa pagkabot sa mga lehitimong pangandoy sa atong mga igsoong lumad. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga makasulod na unta, sa lungag sa dagom, padulong sa ginghariang langitnon, magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo.
Langitong Amahan, himuha kaming mga kabus sa Espiritu aron makasulod kami sa harian ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Pasalamatan ka karon o among Diyos, kay gigasahan mo kami ang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, narimong among gasakaron, putli o mimpit, ug takos kayo. Sa imong kahalangdon, ug pusa o Diyos, kining pan ug kining bino, mga halad nga nagagikanda sa kanimo. Kunon ta magabot yan sa unsang paagi, diin sa kadaghan sa mga ubas, usa kay limno ang gihimo. Daghanan ang uhay sa trigo, daghang uhay sa trigo, sa pirasong pan natigo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos sa kahangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos sa kahangturan. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Ginudawatan ang mo mga pag-ampo o gasa, nga mong gihala diha sa pagtuo paghigugma. Mga kining Eucharistia, magdala ka na mong nga nasimong himaya. Kining gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw ka na sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Amay o mataro. Sanctus nga Amahan Diyos tunhay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon pasalamat kami kanunay ekstrang dapit. Nakita namang way kinutubang gahom diya sa imong paagis pagpangluwas. May ka orong pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Pamoy among pagbuot, na maluwas kang pinaagi sa usang asama kanamo. Kisalikoy sa tao ang paghigala kanimo, apan ang tao mismo mo ay nag-uli nini kanamo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, kasangyo kami sa imong himaya, di silang way hunong nga pag-awit. Tuburan sa nagkasantos, pagsantos ni mga gasa, mahimo kinialang kanamo, lawas tugon ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat, tumipikas,
Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, pasalamat ng pag-usab og midayeg. Mahatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoong ka mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matag kaon na munilingpan, ug matag inom, gikan sa kalis. Nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon. Hangtod niya ikaw Paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga angayang nga moatubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa sa Espiritu Santo. Nung numigino imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga maghingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinulong sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila o gantanang nangamatay, diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang nakatuman sa imong kabubuton, uban latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw daygon, amo kahimayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magkagagahong Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ambog kita sa Amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sala kanunay malayo sa tanang kasamok.
Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Kita pa nag-inig sunay. Kiring ko diri sa Dios nga huwag tang salas kalibutan bulang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Nagkawas ni Kristo mag-ampikan ako lang sa kinabuhi. Amahan, nagamahanan ang lawas o dugo sa imong anak mahimong unta nga kaambit kami sa iyang Diyos ng kinabuhi. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng amahan, gidawat sa imong anak, nagkasakit o kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailog.
diya sa kasakitan. Dungga ang mga muyo, ang gihalat alang sa masakiton. Ngayon nga nag-antos tungkol sa sakit o balatian, magkamong gipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, mayroon sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kanyang gipangayon, sinagil sa mong Gineso Kristo, imong anak, na buhilog hari, ubang kanimo, diya kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pasalamat sa ato ang sponsors and donors, ang atong choir, Good Samaritan, atong pilgrims, Crusader of the Holy Face of Jesus, San Vicente Orhilio Chapter, World Apostle of Fatima, Mabolo Chapter, Handmaids, Cebu Chapter. Of course, ang pilgrims, Pilgrims of Love of the Immaculate Heart of Mary of San Vicente Ferrer Orhilio. Offers Tess Macias at Carmen Cañete. Daghang salamat inyong tanan. Ang Ginoo man kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dahil ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Uy, Brad, nakibaw ba ka karon nga adunay dakong panghitabo nga na diri sa atong simbahan nga nibisita ang relic ni Padre Pio nga gikagubtan pagmaayo sa atong mga kaigsuonan, no? Unya nahibulong ko kay taas kayo ang linya kay aron lang yung nga makahalok sa maong relics. Unya unsa man kahay kahulugan ni Brad? Unsa man dayon ng relic, sister? Mao gani nangutana ko sa imo kay hantud karong orasa, wa pagid ko kahibaw kay hantud karong orasa puno pagid kaayo ang simbahan sa katedral. O kay naaman si Monsignor, mas maayo siguro nga siya ang atong pangutan-on bahin niini about sa relic. Bisita nato karon sa Sugbo. Oh? Gani karong buntaga mugikan na siya sa Davao ang gitawag na to ang wa madunot, no, nga kasing-kasing ni Padre Pio, Santo Padre Pio. Wala gitawag iyang relikya. Unsa man ning relikya? Maysuon mo ni siyang wa madunot nga lawas sa kasanto o mga butang sad nga iyang gigamit sa buhi pa siya nga gihatag nato sa simbahan haron ato ang yukbuan dili simbahon ha haron sulat nga ato we venerate ato ang pagtahod, no, ug pagyukbo gyud, no. Kuan siya kanang doon na siya tulo ka klase ang relikya, no? Ang una mao kanang first class kini kang Santo Pio nga ni karon ang kasing-kasing niya wa gyud madunot, no? 50 na ka tuig. No? Mao ni siya gitawag to first class kini siya kay kabahin ni sa lawas gyud sa santos, no? Laing first class ang kanang gitawag to mga butang nga konektado sa Ginoong Hesukristo sama sa krus, kanang sa krus o sa pasungan kanang nagamit ni Kristo. Mo si first class gyud kanang yung kabahin sa lawas sa santos o sa mga butang nga konektado sa Ginoo, na gamit sa Ginoo. Muna siya nasa second class, no? Ang second class mo ni ang gitawag na to mga butang ba nagigamit
sa mga santos. Igamit sa mga santos ba? Ilaharong libro, nakamusik mo to, yang atumos musik mo to, yang katre, na yang lamisa, no? Na yang libro, kanang konektado na yang mga sutana, tanan, relikya na second class na siya. Yun na ang relikya, ikanang third class nga relikya, no? Kining mga butang nagigamit aron sa paggitawag nito preserbar sa first class relic o second class relic sama kapalitan karon ang gitawag nato ang first class relic ni Santo Pio giputos na siya og panapton, no? Kanang panapton mismo mahimo ng relikya for third class na siya. So sa to ha, mao ni siya ang unang gyud, mao gyud ang lawas sa mga santos gyud kabahin nga wa madugta uban sa butang nga diha ni Kristo. Kedua, ang iya mga butang second class, iya mga butang nga gigamit. Katulo, katong mga butang nga nagamit, no, na para sa first class, second class. Ganong gihatag mo ni simbahan kanato for veneration. Usa man ang pagyukbo pag veneration. Maghatag og respeto ba no? Kay kada panahon kita mo dool ni halok ni ini atong gipadayag niya ang atong pagtuo. Usa ni pagtuo atong padayag ni ini. Atong pagtuo nga kining mga tao di ay nga buutan og faithful sa Ginoo, mga santos na sa to pa niilata nga kining iyang lawas usa ni kasantos gani gi deklara man ni sa simbahan. Ikaduha, ato nang gipadayag nga kining lawasa, no? Kining kabilis yang lawas ugma damlag sa pagkabanhaw na sa katapos kalibutan, mabanhaw na ang tanang mga minatay. Mo na siya. Ug ato sa gipadayag nga kini di ang gihagkar to kabahin sa lawas sa tao nga may relikya, sagrado kini. Kay nagtuo ta nga ang tanang lawas sa tao sagrado kay templo sa Espiritu Santo kini. Unya, mao ginasa kini labi kini gid ang atong pagtuo nga kining mga santos nato sila alalay nato, mo intercede kanato. Mo nabitaw kita mo duol ta ni mo sampita in taon pinais magama nimo sa San Pedro San Pio palihog in taon ayuha akong sakit. In taon mangayo ka to intercede kay mga santos man sila. Kay kini nagpadayag sa ni kadi ay kita duol kita sa mga santos diha sa communion of saints ba sa kataliban sa mga santos ba kitang niadinhi katong tuas purgatorio katong sa langit duol kita sa isig usa nga naarata sa isig usa o nga tuang panakiusa, no, mo baga panalangin nato sa tuang pagbaklay pagdadto sa kaluwasan. Muna nindot kaayo no sa tuang paghalok yun, no, sa likya. Di man santos ka na, no? Santos ka na. O ingon na to, ang atong gidahig ang Ginoo, ha? Ang atong gisimba, ang Ginoo nga nagsantos niya ng tawhana. So, we adore God, we praise God for give us the saint. Una nga, nindot kayo, ato ta, muhaw ta, no? Muyukbuk ta, kay we will be blessed. Mo nang gitawag to relikya. Amen.